Hinay-hinay nang midagsang sa mga sementeryo sa Davao City ang mga tao aron moduaw sa lubnganan sa ilang mga minatay. Usa ka adlaw una ang kalag-kalag. Nakitak na sab ang baligyang bulak ug kandila sa Mintal Public Cemetery. Naglaray na ang mga negosyante og bulak ug kandila nga mao'y ginahalad sa mga muduaw nga miyembro sa pamilya ngadto sa mga minatay sulod sa sementeryo. Busa higayon kini alang sa mga gagmayng negosyante sama ni Analisa Damus. Matud niya, kapin usa ka karton na nga tag napulo ka paks ang sulod ang iyang nabaligya. Sukad siya naninda niadtong adlaw Miyerkules. Karon sir, medyo kusog-kusog siya karon 31 kay holiday naman. Mga tao karon nakakuha naman sila. Ang uban na nagkot, naghinlo sa ilahang mga pansyon. Halino na sab ang kandila nga baligya ni Salvacion de la Peña. Nasa sir makahurot may og 10 or 20 ang bundle. Sama ni Analisa og Salvacion, ubay-ubay na sab nga kandila ang nabaligya ni Alma Villarin sukad nagsugod og dagsa nga mga tawo nga muduaw sa sementeryo. Dili na to makuan kay kuan man consignment man kuno sahay depende lang kung say mahurot say ma-order na pud ana. Pero mostly mga 3,000, 5,000 ana pero kabok. Sumala sa mga negosyante, pit sa 1 ug 2 sa Nobyembre gyud ang kusog nga palit sa ilang baligyang mga kandila. Aminado sila nga doon nagyoy pag-usbaw sa presyo sa mga kandila, hilabi na nga kinumprara sa nila ang ilang mga binaligya. Sa karon, ana sa tag 10 pesos, 20 pesos ug tag 10 pesos ang usa. Ang presyo sa kandila depende sa gidak-on. Doon na sa kandila nga anaa sa baso, 40 pesos ang gagmay, samtang tag 140 pesos ang dagko. Sa Angels Candle and Scents nga pabrika og kandila sa Davao City, pinaspasay na ang pag-andam sa mga order sa mga kandila alang sa ilang mga customer. Basta pa yung gani ang kalag-kalag, magka-di may magka-dimao, kuan jud pas-pas ang demand, basta pa yung sa kalag-kalag. Kaya maumang na iyang pinaka-peak season. Sumala sa tag-iya nga si Delilah Puso, September o October pa lang, doon na nang-order og kandila. Busag ipangandaman gyud nila ang posibleng taas nga demand niini labi na karong kalag-kalag. Magdepende yun na siya sa order sa mga customers. So wala may nagahimo o kanang wala nila gina-order. So pre-order yun na siya daan. Kay lisod man pod kung himo na mo daan nga dili day mao ang ilahang order. Gawas atong murag pinakakusog gud gani sa mga cemetery, especially sa mga private cemetery, kusog yun na sila ana tong naay binotilya gani nga gagmay. Kana siya mo jud na paspas jud na siya. So pwede naman na siya himuon daan prior sa paingon sa kalag-kalag. Ubay-ubay sab ang suplayan o kandila sa Angels Candle and Scents dili lang sa Davao City apan lakip na sa kasikbit ng mga lugar. Nang hinaot ang mga gagmayng negosyante nga unta makabinta sila karong adlaw sa mga minatay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.